Hello guys, mayong hapon sa inyong tanan o welcome back sa akong channel. So nakita nyo sa akong likod guys, diba? Office. Actually guys, kuha ni siya, eskwelahan ni siya sa Region 7, Cebu City. Usa ko ka Twsp scholar diri sa technical skills o ang gikuha nga course machining in situ. Nagpasalamat ko magmayo sa Ginoo kay nakasulod mo ko og scholarship diri sa dugay-dugay na kong pinaabot. Nakasulod na yung taon ko diri sa machining in situ o benta ni dugay-dugayon. I-quick tour ta mo sa amo ang workshop o pasensya di ay kay hapon ang ako ang video kay actually panghapon gyud akong schedule. Okay, karon sa Baduman, whole day mi karon. So, tara, din tani dugay-dugayon kay maglasi ni may balik. So, suyugi ko ninyo na mag-tour sa amo ang workshop.
hello everyone, me again, dyan pa rin. So, nakita na gid mo sa mo ang workshop. Nindot kayo no, limpyo. So, hapon naman guys, mo uli na inyuhang feeling vlogger nga si Jan Paring. So, ayaw mo kalimot og like, comment, share, og dukduka ang bell icon para ma-update mo sa ako ang video nga i-download. Ug usa ko mulakaw na nagpa-shoutout si Maria Friendship, nga gwapo kayo, og si Charmin Horonodes, gwapa kayo, og si Jeneline Incabo, ang mas gwapa kayo. So guys, ayaw mo kalimot sa ako ang channel. So bye bye ninyong tanan, og God bless. Peace.